proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gipa ila-ila, Holcim Aqua X, ang bagong 2-in-1 blended cement na dunay water repellent boosters. Luwas ug siguro at mamati sa panimalay nga inubanan sa way kausabang kalidad ug kakusgan sa Holcim Aqua X. Kaligon og pagpanalipod sa bisan unsang panahon. Tatag at proteksyon sa anumang panahon. Kung noon, napapasuko sa mga pagsubok, ngayon, iba na. Iba na Alawi po. May tibay ng loob harapin ang mga hamon sa buhay. May tibay ng loob. Tibay, tanduay. Harapin ang mga pagsubok ng may tibay ng loob. Tibay, tanduay. Drink responsibly. Para sa mga gagawa sa balay aron mo trabaho. Laban lang, laban lang. Adlaw-adlaw nga gisugalang kinabuhi para sa pamilya. Laban lang, laban lang. Para sa inyo ang panlabangan mo kalaban sa germs. Pride Anti-Bag. Dunay germ knockout action. Kills up to 99.9% of germs tested. Ginatanggal ang hugaw o mancha. Para sa pamilya, para sa kalusog. Laban lang. Pride, ang labadang alimpyo mo kalaban sa germs. Pride, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mahal, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin nag-quarantine. Mahal na mahal ka pala ng jowa mo eh. Sa sobrang tagal namin nag-quarantine, nalimutan na niyang may jowa siya! Ang matibay na samahan, magaan, Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Para sa matibay at magaan na samahan, Tanduay Light. Drink responsibly. Kainan na! Ihanda ang ulam at mga plato. Isa, dua, tatlo, apat na baso. Teka kulang to dahil lima tayo. Ang koko pang 5 tao. Sa Coca Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 baso. Sa Coca Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 tao. Tuwas at simulan ng mag-share. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Matod pa ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto sa murag dili mao. Okay. Dili day si Pablo, no? Ang gisulat sa Book of Acts. Kung nasayop ko, na pasensya na. Kinsa man ang gasuwat anang buhat 23:11. So, ang importante, ang mensahe ana karon nga atong pagatukion. Matud pa diha no sa buhat 23:11, atong siguraduhon kay basig na sipyat na puglito. Okay, Acts chapter 23 verse 11, no? Atong basahon diri sa King James Version. Okay. And the night following the Lord, okay, and the night following the Lord stood by him and said, Be of good cheer, Paul, for as thou hast testified of me in Jerusalem, so must thou bear witness also at Rome. Nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo ngadto ni San Pablo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka ganako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Amen. Niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato din sa istasyon ay atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, tukusab si kasamang radyoman Tax sa Ilumba. Okay, niya gihapon, no? Naagyunis sa diri mag-program ta. Makita nato ang isa pa sa atong kaubang radyoman. Inyo yung kanunay, taga-adlaw kag madungog si kasamang radyoman Mark Macroya. O kaganina usab, nakita nato ang atong amahan din sa istasyon, si kasamang radyoman Edgar Dagumo. O atong pagyukbo kaniya. Ug sa tanang, di na lang ako hingalan, mga kauban niyang mga radyoman din sa istasyon RMN Dipolog, both yun sa FM o sa AM band. Okay, kaninyo nga nasa online, okay, akong pagyukbo sa gyapon kaninyo, o akong i-diretso na lang, no? Okay, moingon ko maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon, kanatong tanan. Okay. Now, dili nato kalimtan usab kayon. Kaya nga itong naglingkod sa katedra o lingkuranan sa pagka-obispo, no? Sa atong diocese. Most Reverend Severo Kaermari atong pagyukbo kiniya uban na sa mga kaparian sa mapananglit sa atong yung Bible Director, Reverend Father Ramil Curong, upanan nila ni Reverend Father Ruin Salvo, Reverend Father nalimot mo ko Kilionilo Dagpin Jr. nga salamat po kong padre, bisan ni Reverend Father Ruin Salvo kay mag-like po, no, sa atong mga post sa atong social media. Okay? Ang inyong pag-like nagtabang nako og dasig. Okay. Okay. Although wa man ta gyud magkinahanglan ana. Okay. Pero tao man ta. Okay. Nagyod, no, madasig po ta nga dunay mag-likes. Pero ako nang giandam akong kaugalingon, wa may mag-likes bisan pag gamay ra kay tag viewers. Akong giandam akong kaugalingon ana nga madasig gyapon ta, no? Okay na amanggoy penultihon nga ang kamatuoran, magpabiling kamatuoran bisan pag ikaw ray gapuyo ana. Okay. No. Ang bakak magpabiling bakak bisag daghang kayo ang nagkinabuhi ana. Di ba? Okay. So ato lang yung siguraduhon nga magamay man tag viewers o madaghan, ang importante unsa ka tinuod ng imong gisangyaw. Okay. Now, diretso tanong pa, sensya kung sa atong intro natay nalimtan. Okay, kini si Veritas, dili ni siya hilig o pag-memorize good. Okay, sa unsa may mauna-una na to, anang panahon na, mo rin yun na malitok na to. Okay, now, anong gikutlo na to ang buhat 23:11? Sa miaging Domingo, ato manggisaad ninyo nga atong ipadayon tong pagtuki sa description nga Roman o katawagan nga Roman sa iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo, ang matuod nga iglesia ni Kristo, ang matuod nga iglesia ng Dios. Ang uban mo ingon basta iglesia ng Dios gani dili na Roman Catholic. Sa ato nang na-discuss usara na. Kay ang tinuod ang Biblia dili man usara ang description sa matuod nga iglesia. Mao man gani, no, wa mo ka bantayan nga naman nga usara Biblia pero naay mga grupo ron nga lahi-lahi ang description sa pagtawag sa ilang simbahan. Ang uban mo ingon sila nga baptisme. Napo sila gibasihan anak, di ba? Kay magpasabot nga mga bautismado ang mga matuhuon. Kay naaman yun ang bautismo sa pagtuong Kristiyano. So, sakto gyapon may kay baptist god. Ang mensahe ana naaman po sa Biblia.
Nya, ang uban moingon pod nga sakto mi kay naagihapon ang among description das Biblia nasa 1 Pedro 2:9, chosen people, piniling nason. Ang uban moingon nga sakto pod mi kay nasa Juan 3:5 ba na? 3:3:5 nga ang mga matuhuon, mga believers nga tao pag-usab. O bag-o ng tao kay gikan sa pagkakalibutan nga walay Dios na na-transform ngadto sa pagkamatuhuon believers mo ng bag-ong tao na born again. Na? Di ba? Moadto po ka ni Pablo sa unang Korinto 14:33, nag-ingon po siya nga kining iglesia ng Dios, itawag niya iglesia sa mga santos. Church of the saints, simbahan sa mga santos. So, lain-lain ang pagtawag sa simbahan nga gitukod ni Kristo sa Biblia, dili kay usa lang. Di ba? So mausab na nga kung ano nga sa history, kung ano nga ato pong gihingusgan sa atong tulumanon, ngano nga ang tinuod nga iglesia ni Kristo, iglesia ng Dios, mao ra pud ning Katoliko. Why? Because si Job nag-ingon diya sa Job 8:8, unsay giingon ni Job diya? Read the history books. Basaha ko no ang kasaysayan. Moingon ra bang uban, lahi man daring hubad namo, dili man history, dili man history sa among hubad sa Biblia. Now, naghimulo man ta nga lain-lain ang version sa Biblia, lain-lain ang pagkahubad, lain-lain ang estilo sa pagkahubad, na ay literal, na ay dynamic o paraphrasing. So mao na gani kanang Living Bible nga atong gigamit sa Job 8:8 nga giingon dia, read the history books. Dili man na hubad Katoliko, hubad Protestante man na kanang the Living Bible, di ba? Giklaro diha gani, niingon diha nga read the history books. Now, bisan pag dili Living Bible atong gamiton anang Job 8:8, kay kung atong sabto ng ubang hubad, naghisgot man na nga pamatud-e o ulang tawa, siguraduha nga kana tinuod ba gyud. Unya kanagong history mo pamatuod man na nga dili na siya gama-gama lang. Kanang gitawag na to historical evidence. Moingon ka nga tukod ni Kristo akong iglesia, among grupo. Nya pamatud-an man na nimo, di mo na ka istorya-istorya lang. Kinahanglan dunay historical evidence nga si Kristo bagyud gatukod ana inyong pundo. Dili kay basa-basa lang Biblia din, kamit din ngalan nga nas Biblia, may tukod ni amo ni Kristo, nya wala historical evidence. Dili man na mao. Di ba? Pero kung ano mayong ka, ang akong adlaw natawhan, Disyembre 25. Unya wala kay pamatuodan na, wa ba kay unsa nang naa sa inis o gani, o kanang birth certificate, no? Okay, ikan sa hospital, wa kay pakitaan ng ebidensya at tuhuan ka. O nga, diha ka na tao. Okay, ipakita man yun nimo. Nya ka ng history mo pamatuod man na. Pras anang mo akusar mo sa Katoliko nga, Katoliko kuan daotana nga simbahan agi atong inquisition o katong crusade nga ang papa ko noon itugot atong crusade nga pagdepensa, dugoon bagyong depensa, gubat ha. Nga nakigbatok sa mga igsuon natong pasilo ako ha, mauman ni naaman ni sa history, nakig-away atong mga igsuon atong Muslim nga ato higit ato tong gikasubo tong hitabuan dili gyud tato dapat. Pero naaman gyud na sa history, di man na sana ikatinga, di man na nato matapig nga naagi bisag sa ato magaling dapit dire, di ba, agatong gira sa katong gitawag nilang ilaga o mga muros, mga igsoon natong Muslim, di na nato na ma-erase, no? Pero kung mahimo dili na mausob. Dili na mausob kanang magira ta nga kanang dugoon, no? Dili na kung magira manggaling ta kanang mga pulong, no? Nga walay pagpaagas og dugo. Di ba? Kaya humunan ng pagpaagas og dugo, gihimo na ni Kristo. Nya ang iyarang pagpaagas og dugo mao ra gyud makaluwas nato. So kung magira-gira patarog, magpaagas patag dugo, dili na mao kay dili na may makaluwas nato, no? Ang gusto sa Ginoo nga himuon nato maghigugma ay ta. Kung magira manggaling ta, kanang gira nga kanang ningon si Pope John Paul II kanang gira sa gugma.
dialogue of love. Unsa man ang dialogue of love? Gira sa gugma. Kana bang maghimo kag maayo sa imong isig ka tawo. Yan ang imong isig ka tawo, maghimo pog maayo, magkuntis mong duha kinsa ay di lang puta magkuntis ng palabuan na. Yan abot pasabot ba nga mohimo kag maayo sa imong isig ka tawo, ang imong isig ka tawo mohimo pog maayo, mo na gitawag og gira sa gugma. Di ba? Dahil kung magdebate po ta nga naipagrespetuhay dili nang magsiningitay nga walay pagrespeto. Oh. Ganawa kana dialogue of love. Ya lisod no na no ako ang kun lisod kay ng dialogue of love kay na mugod tay kana bang sini kining kanang pollinator no nga ato ning di naman ni tapot naman ning pollinator gud nato gikan atong pagkahulog sa atong unang ginikanan Adan ug Eva. Kining gitawag natog concupiscence. Nga na tay pagkamahiligon yun sa dili maayo. Press ko daan ng minyo naman ta, niya sa atong Kristohanong pagtuo, usara magyud atong asawa, pero nga nung maibog pa magyapon taglaen. Di ba? Di ba? So mo na usa sa atong pollinator. Na unsa may panawagan ana sa atong pagtuo. Niingon si Pablo nga, pugni lang na. Pugni lang na. Na may grasya nga mutabang nato pugong ana. Mampugngan man yun na kung ato yung palihukon ang grasya. Nga na nato. Pero kung dili nato pod tagaan og chance, tagaan nato og kanabang importansya ang grasya nga niya nato nga mulihok dili gyud ta kapugong. Di ba mo ingon din ta nga may laki kuno ka kung daghan kay kaguyab. Dili mo na mao. Kung sa atong pagtuo ang maayong laki kanang maantigo mo pugong sa angay pugnan. Di ba? Daghang tentasyon sa kalibutan. Di lang kay babae. Mga butang nga pwede ka mangawat. Daghang tentasyon sa kalibutan. Kung makapugong ka na, tinuod kang laki. Di ba? Prasan ng inom. Di man dautan ang pag-inom sa atong pagtuo. Ang dautan lang kung maghubog-hubog ta kay mawala naman ta sa kontrola na nga maayo. Di ba? Kung di ka kapugong, mahubog yung ka, di ka may laki. Na, di ba? Dili lalim ng magpugong. Kanang magdisiplina ta, ako dili ko ka-perfect aning disiplina. No? Kaysa ako lang manggaling lawas, murag gina-abuso ko. Sa iluwa lang ko Ginoo, no? Kay sige kong kabilar, sige kong kasukan gani sa membro sa akong pamilya, no? Kay sige kong kabilar. Na murag di kay ko kabalanse, mo na akong sikpiat hangtod karon ambot sa na lang na, Okay. So, mao na nga pero dili gyapon no, pasalamat lang po ko nga bisan inana no nga natay pribilehiyo. Gitagaan ta og pribilehiyo sa Ginoo nga makaserbisyo gihapon niya bisan ningon ani no nga niyata sa radio kay kung wala no patang paita kayo no nga daghan kay tagutang sa Ginoo niya wa gyud tay nahimo nga para niya di ba muna nga salamat ko diri salamat ko sa mga kauban ko diri si Danny sa technical side sa tanan si manager diri nga naatad diri gitugtan ta diri para nga makaalagad sa Ginoo daghan mang klaseng pag-alagad sa Ginoo di ba nya hangtod pasangila na ta nga ato ning gihimo kay aron makapangwarta ta na ambot lang no susmayo unta no kay makatabang pud nato no di yung pud utang yun unta na no kung daay mo hatag nato kano ako dili ning apil kay murag pipila na yun na kahigayon nga iniinig magdebate na gali moabot man gyud sa punto nga personal unta. Diba mo na, kana sige ka na, depensas katoliko kay mao lagi gisweldoan ko ta na, maayo unta, no, maayo unta. Okay, magkatabang ko na to. Pero frankly, I will tell you, this is my passion in ako, no. But pasabot nga tagaan ko og mawala ako gining buhaton. Sa prinsipyo lang gani sa pagtuo, mas maayo manggali na nga nagbuhat ko aning way ni hatag nako. Kay sa pinuluso po pa, mas maayo nang ang Ginoo may utangan na to kaysa kita may utangan sa Ginoo, di ba? Pero dili mo na may tabo. Okay. Kay sa matag adlaw ang Ginoo maayo kay na to, di ba? Kanilang hangin nga ato iyang gihatag nato nga gasa. Now, unsa goy oras, unsa kung matangas panahon nga ang Ginoo may mautangan nato. Okay. Ang tinuod, kita may utangan yun. Mas may na lang nga, mura ba tag makaingon ba nga, utangan ka na kung Ginoo, okay.
naghago ta ani din watay nahimo. Pero di na tinuod mga igsoon. Unsay giingon diya sa ebanghelyo? Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Kay ang pagpangita kuno sa gingharian sa Dios mao nay pagpanday sa bangko nga pangkinabuhing dayon. Magtigom tag kwarta sa bangko diri sa yuta, magdeposito ta. Para raman na diri sa yuta nga musugot tag sa dili, mga matay man gyud tag tanan. Biyaan man gyud nato nang atong kanang katigayunan nga naa diha sa diri sa yuta, di ba? Oh. Pero ang bangko nga tuwas langit, kung magtigom tag katigayunan para man na sa atong eternal life, hinawa pag makakawat ana. Di ba? Ang bangko na to diri sa yuta, posible man ang kawato na diya, no? Oh. Pero ang bangko nga to sa langit, di na magkawato yung magkakawat, ana. Kay mga anghel dito gabantay. Uy, makasaka dito, dili ka ngayon pasakon. Di ba? So, mo na nga, magtigom nga dito bahandi sa langit, ako'y siguradong mahigod ang atong ugma na. Di ba? So, magkalisod man ta diri sa yuta, unya ang tukbang ana sa Ginoo nga iyang ihatag munay pagka-nindot kay sa tanan. Okay. Now, wala na ta, nisimbang na ta sa topic na ta sa Roman. Pero, maginahinay lang tanong, importante man po nga mag-reflect po ta aning uban nga mga punto. Pagpadasig na to sa atong pagtuo. Okay? Now, ang description nga Roman, ang uban mo ingon nga dili gyud maayo nga himuong description ang Roman sa matuod nga iglesia kay kung ngayon kag Roman Catholic ang gitukod ni Kristo nga simbahan. So nagpasabot lang di ay na nga exclusive ra sa mga Romans ang iglesia. Parehas ra kuno na anang moingon ta nga Jewish religion. Parehas ra kuno sa karaang tinuhuan ba nga mao tong gitawag og Jewish religion kay para lang sa mga Hudiyo. Unya kang Kristo go dili man kay para sa mga Hudiyo, para mas tanan munang bitawag universal o Catholic. Si Eliseo Soriano, peace be upon him, ni taliwa na atong gitahod. Iya galing gidugangan og description nga international kanang iyang giparehistro sa SEC nga MCGI, unsa man ang MCGI, Members of the Church of God International. Ubasa kag Biblia wala na sumpahig international. Di ba? Kung ito akong gipangutan na itong akong amigo nga nada sa Facebook, nga sige komentaryo sa akong post. Gilan na ako hinganlan. Nangutan ako niya, kung tinuod nga tanan ninyong buhat na sa Biblia, ang pangutana, asa mabasa sa Biblia nga kanang description nga Church of God, dagdagan, punan o international. O kanang girehistro sa inyong founder, di ba? Sa SEC, Members of the Church of God International. Asa mabasa diya, bisag usa ka bersikulo lang, nga kanang Church of God gisumpayan og international. Wala siya nakita. Di man po kumusupak anak nga description kanang international. Kay anggid man na, synonymous man na sa description nga Catholic o universal. Mas kuan lang, mas lukop lang tong universal kay kung yung kag international, dili ra man sa kalibutan. Di ba? Mga nasod nga naa-address kalibutan mo nga international. Pero kung magisgot-gut tag simbahan ni Kristo, dili ra man kay naa diri sa yuta, diri sa kalibutan. Na may kanang gitawag sa katekism og triumphant church. Kanang triumphant church katong simbahan nga tuwa nas langit. Atong mga kauban nato nga tuwa nas langit. So mas takdo gyud kaayo kanang description nga universal. Universe, lukop di lang kay dili lang kay na diri sa kalibutan. Di ba? So mao na nga supak-supak mo anang description nga Catholic nga ang meaning ra ba na inyong gibuhat. Di ba? Mo ni akong ipangutana sa sige makigdebate nako. Anong musupak nga mo anang description nga Catholic sa iglesia gitukod ni Kristo nga ang buot ipasabot ana inyong mang gibuhat. Mo naman mo ana og kana bang kanang tatay ginikanan nga nagmando sa mga anak nga ay mo hubog-hubog ha, mga katong mga laki, bisan mga bahay giingnan ay mo hubog-hubog, ay mo awat nako. Nya pala hubog kayo siyang dako. Di ba? Kana pod ngano mosupak mo anang description nga Catholic nga ang but pasabot ana inyo manggihimo. Kanang mulukop ta.
Kanang giingon ni Kristo diha nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan, himo ang tinun-an ang tanan. Oh, mo ang tinun-an ang tanan. Oh, di ba? So, dili mo angay musupak anang description nga Catholic. Kay mo na essence sa simbahan ni Kristo, ipalukop sa tibuok kalibutan kay tanan sa kupon. Kaya ang kaluwasan di lang alang sa mga Hudiyo kundi para sa tanan. No? Di ba? Oh. Nakaroon ang uban mo ingon na dayon nga unya Catholic unya gibutangan ninyo Roman di kuha na kanang unsa na kontradiksyon. Kay kung moyon kag Catholic kana sakto tinuod mulukop pero butangan man yung Roman sa to paalang lang sa mga Roman. Dili man guna mao ang gitudlo simbahang Katoliko unsay but pasabot ada. Kanang Roman nga gipuno sa Council of Trent 1546 napugos ang simbahan pagbutang ana nga description tungod kay daghang mag-awat-awat anang description nga apostolic o Catholic. Nagali mga Adventist nga dili mo supak anang description nga Catholic. Gani si Attorney Abbas akong mentor, usa sa akong mentor, na si reference nga iya gani siging gidala-dala nga bisan kuno ang Adventist nag-ingon nga usa sa description sa matuod nga iglesia Catholic. Di ba? Na yung mga Adventist nga muuyon nga usa sa description sa simbahan ni Kristo Catholic. Pero di po sila tanan nagkauyon kay katong akong amigo higala nga sige na kung ma-encuentro diri, di mo siya muuyon. Okay. Di po sila magparehas. Okay. Di siya muuyon kuno nga usa sa description sa simbahan ni Kristo Catholic. Pero ang yang mga kauban muuyon. Una nga sa may tinuod ninyo. Okay. So sa may tinuod ninyo ana. Okay. Na mayon sila nga okay na Veritas Catholic pero kanang Roman kontradiksyon na dili na mao. Ang but pasabot nga Roman di na po ko katiwas kay 2 minutos na lang. So padayon mo paminaw sunod Domingo pohon. Kanang but pasabot nga nung Roman, ang but pasabot ang sentro sa iglesia sa simbahan na sa Roma. Ako naman ning gidiscuss sa una pa na ako mga program nganong Roma na. Nya ato ra po ning balik-balikon, no? Nganong Roma na kay matag simbahan gud, matag relihiyon na ay sentro. Unya kung asa gasugod lang lagmi tuwa po dito ang sentro sama aning INC Iglesia ni Cristo ni Manalo. Asa ilang sentro na adres Pilipinas kay diri na gasugod. Ang Adventist ilang sentro tuwa sa Amerika. Ang ilang head office kay dito na gasugod. Ang Saksi ni Jehovah, ang Mormons, daghang kay sila nga ang ilang sentro tuwa sa Amerika kay dito gasugod. Ang kang Kristo gasugod sa Jerusalem. So supposed to be Jerusalem ang sentro sa iglesia. Pero katong gikutlo nato nga bersikulo gipasabot nga ibalhin gusto ibalhin ni Kristo sa laing dapit katong pag-ingon niya ni Pablo maingon nga nagpamatuod kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Ang detalye ani kung wa pa mo kahibalo at ang isunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Ang unique toothpaste doon ay maximum fluoride protection kontra sa cavities. Maximum fluoride protection. Unique